sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan, matagad lang sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. Kay ikaw ang tinubdaning tanan. Kay ikaw ang tinubdaning tanan. Mayong buntag sa tanan. Karon mag natay series break atong pagkahisgutan karon. Kinabuhi nga angay nato or mayong ehemplo angay natong sundon, no? So daghag mga makita nato sa Biblia, mga karakter sa Bible, no, nga ilang mga kinabuhi usahay makita nato nga mayong ehemplo sa uban nga pwede nato sundon. Daghan kayo nga mga karakter like David, silang Moises, bisan si Jesus Christ himself, no, ay nga maayo natong sundon, especially sa ihang mga maayo nga gipangbuhat. Pero nasa mga tao na sa Bible nga ilang mga linihukan nga di angay nato sundon, no. Bisan pa man gani sa mga maayo nga leader like silang David, apon sila mga pakyas sa kinabuhi. Usa lang matuod nga tao lamang sila sama nato nga masipyat og mapakyas, no. Di pareha ni Jesucristo nga syempre Ginoo man siya. So ana siya'y chance nga makasala pero wala siya nagpakasala. So munang siya mo'y pwede or angayan nga magpakamatay para sa ato mga kasalanan. So karon kabungtagon magisgot tag sa usa ka tawo, sa kinabuhi sa usa ka tawo nga angay natong sundon ang iyahang linihukan. So before tana magampo usa ta. Labing gamhanan nagdalaygon ng mga Dios, salamat kay Ginoo sa adlaw. Din Lord nga maghatag kanamo. Karon kabuntagon Ginoo nga kami daig o pagsimba sa imong buhi nga ngalan Ginoo. At Lord nga may tugot nga kami enjoy sa karong orasa. Diin Lord nga kami nagapamalandong sa imong pulong Ginoo. Nata Ginoo, ikaw magatangtang sa magatabang kanamo, labi na Lord sa mga kabalaka, sa mga problema, sa kinabuhi. Nata Lord, ikaw maghatag og comfort sa mga Ginoo. Ngayon nata Lord nga ikaw Ginoo magatabang, maghatag na mo kusog Ginoo. Na nga pamagi Ginoo mo makita ay imong kamaayo ug kay imong kagamhanan sa imong kinabuhi Lord. Kami Ginoo mo submitar sa imong Ginoo. Ngayon po Ginoo nga kami magpadayon sa imong kinabuhi nga isip ni Kristohanon nga maayong ehemplo, mahimong maayong ehemplo sa mga katawhan, sa mga kabatanunan or sa mga tao nga nagtan-aw sa imong kinabuhi Ginoo. Salamat kay Ginoo, naot Lord nga may tugot ng balang Espiritu Santo Ginoo mo'y magalamdag, magahikap sa mga kasing-kasing. Mahinauta sa among mga katunan, karong kabuntagon, karong orasa. Ito Lord, amon ing mabuhat sa inanang apagi Ginoo, ikaw mahimaya o ikaw makita sa mga kinabuhi Ginoo. Salamat kay Ginoo kay tanan Lord akong gipasalamatan o gitugyan sa ngalanon ni Jesus. Mong Ginoo mangluwa sa amin ug amen. Again, may buntag sa tanan. Sa ingon kanina, karong kabuntagon maghisgot ta or mag-focus ta sa usa ka karakter o usa ka tawo sa Biblia nga ato makita nga mahimong maayong ehemplo sa ato o sa imuha. Ang mga action or iya mga buhat angay nga sundon. So wala ko naghisgot about ni Apostle Pablo, ta maghisgot about ni Pedro, di ta maghisgot about ni David or ni Moises or kinsa pa man ni Abraham or kinsa pa man sa Biblia. Kundi maghisgot ta sa pinaka gitawag na to gamay or dili kaayo mahisgutan
permente. So may basin may isgutan ra ning tawhana during Pasko ra, no? Or Pasko or kanang Pasko ra gid kasagaran may isgutan siya. So dili si Jesus Christ, dili si Mary, kung dili si Joseph. Maghisguta about sa kinabuhi ni Joseph. Si Mary actually mahisgutan mo nato permanente. Si Jesus digid labi na si Jesus mahisgutan gid nato permanente. Pero kani si Joseph dili gid kita makahisgot ni Joseph, no? Panagsar jud gayo, Pasko ra, no? So unsa yang gibuhat. So mo nang murag itawag ni si Joseph sa English pa nga term murag underrated or kanang murag dili kay mapansin, no? Nga karakter sa Bible. Ngayon, kung atong tan-awon ra ba, kung atong studyhan, dako ra ba siya og part sa kinabuhi ni Jesus Christ. Pero ang pangutan nga ano mang wala dili man kay mahisgutan si Joseph. Dili man sa ingon nga dili siya sikat or dili siya gitawag angayan or takos nga paghisgutan, kun dili tungod siguro kay gamay lang jud kayo nga information sa Bible or gamay ra nga impormasyon nga gihatag ang Biblia kanato nga atong mabasa, especially sa life ni Joseph. Walay mga specific nga butang nga gisgot ni Joseph, unlike kung tanaw ta sa kinabuhi ni Moises. Makita ginato ba nga sakit pagkabata, gisud siya sa basket, daghan tag mahisgutan about ana. Bisan pa man si David or kinsa nga ilado nga karakter sa Bible. Pero si Joseph manggod less ra kayo or gamay ra jud kayo ang information nga ato makita or ang impormasyon nga ato makita dira sa Biblia. Wala gani nga gi-record sa Bible or gisuwat sa Bible nga si Joseph mismo ni istorya. Wala gi-record sa Bible nga mismo sa ihang gikan nga words ba nga gisuwat. So murag gamay or less ra jud kayo ang impormasyon nga ato makita sa kinabuhi ni Joseph. Mo nang rason nga murag dili kayo nang mabantayan si Joseph. Again, sa kung gingon pa, may isgutan lang nato siya kung sa Pasko. So unsa may mga butang nga gingon sa Bible or unsa may mga impormasyon nga ato makuha sa kinabuhi ni Joseph base sa atong mabasa dira sa Bible. So si Joseph atong may bawaan nga gi-chose siya or gipili siya sa Ginoo nga mahimong gitawag na to kalibutanon or dili kalibutanon kung sa English pa earthly nga amahan ni Jesus or gitawag na to papa ni Jesus diri sa kalibutan. So mo na gingon sa Biblia, no, sa diha sa Lucas, sa dihang ang anghel ni adto kan Joseph ug gingan nga si Mary mabuntis og makaanak. Pero atong nahibaw-an nga si Jesus nga natawo siya asa nga virgin pa si Mary. So pasabot wala nakahilabot si Joseph ni Mary. So pasabot nga dili gidi ay amahan gitawag na to biological or kanang related sila. Pero matawag na to ng term sa ato karon adopted nga father si Joseph ni Jesus. So muna to nahibaw-an ni Joseph nga dili siya ang tinuod nga amahan pero siya mo gipili sa Ginoo nga mahimong amahan or earthly father ni Jesus. Kung gingon pa murag wala kaayo information sa about ni Joseph siyang life, kinsa siya. Pero one thing ato may bawaan nga linya siya ni David or lineage siya ni David. Or importante na nga naman kaysa propesiya, giingon man sa propesiya nga maggikan sa linya sa family or kumbaga sa family tree ni David ang mangluluwas. Una si Joseph isa ana linya sa kang David. Pero sumala sa pinakagamay nga impormasyon nga atong mabasa sa kinabuhi ni Joseph, no, sa record nga ginasuot sa Bible, usa gihapon atong maingon nga atong ma-conclude or atong maingon sa kinabuhi nga si Joseph maayo ug buotan siya nga bana, maayo ug buotan siya nga amahan. Ngano makaingon man tana, sumuna atong tan-awon karong kabuntagon sa dihan ng life ni Joseph. So naitulo ka butang nga ganahan nako nga atong mahinumduman tanan sa kinabuhi ni Joseph ug angay nato nga sundon. Kung balikon, naitulo ka butang
nga tumakita sa kinabuhi ni Joseph nga maayo nga angay natong sundon. Una, si Joseph kay humble ug matinud-anon siya sa iyahang pagtuo diha sa Ginoo. Kung akong balikon, humble siya ug matinud-anon siya sa iyang pagtuo diha sa Ginoo. Ano makaingon man ta ana? Kasi si Joseph mismo, kung atong ingnon atong basahon dire unya, si Joseph mismo matinud-anon og gitawag natog matinumanon sa ilahang balaod sa una. Si Joseph sa kung gingon pa matinumanon nga sulugoon sa Ginoo. Ngano makaingon man ta ana? So nitulo ka butang. Una, iyang gipakaslan si Mary. Ikaduha, iyang gidala si Jesus ug si Mary dito sa Egypt. Unya ako explain nganong ingon man kang matinud-anon nganong matinumanon si Joseph ani mga butanga. Ikatulo, iyang gidala si Mary ug si Jesus balik dito sa Israel. So, sa ganina kung gingon nga less lang information ni Joseph pagpasko ra nga pagkatao ni Jesus Christ. So muning nahitabo sumala sa Mateo 2 nga si King Herod sa dihang sa Christmas story ato nibuan nga sa dihang nahibaw-an niya nga nay matawo nga mangluluwas ug si Jesus Christ, na alarma siya og ang nahitabo iyang gisugo nga ipapatay tanang tao ato nga time. So muna importante kaayo ang pagtuman ni Joseph sa Ginoo. So ang pagsugo o ang pagstorya ni sa Ginoo ni Joseph pinaagi sa iyahang mga anghel, nagpadala og anghel. So unang anghel ang pag-abot sa unang anghel or appearance sa usa ka anghel sa kinabuhi ni Joseph, motong time sa dihang naibaw-an niya nga si Mary nabuntis. Nga pagibaw niya nga, uy, temsa, wa pa mi nakasal, wala pa mi nakadug or nana nga panghitabo, ngano nabuntis si Mary. So kumbaga, kung kita tao daghang tag mahunahunaan, wa pa man to kaybaw si Joseph ato nga time. Nga naman si Mary ay ang angel napakita diha ni Mary. Di ba? Og si Mary pa inibaw, si Joseph wa pa kaybaw ato nga time. So kumbaga wala siya pwede siya na mga violent nga reaction. Masuko ba siya or na? Ganun, kinsa may nagigdug ni more, kinsa man nabakilang kabit, pwede niya una-una. Nga naman, kaya pa siya kay Bao, nga gikan dito sa Ginoo ang pagbuntis ni Mary. Pero, unsa gibuhat ni Joseph, dira sa Matthew 1:24-25, sa dihang naibaw-an niya nga si Mary nabuntis, ang iyang giplano unta, ang iyang solusyon, kay iyang i-divorce or buwagan niya si Mary nga hilom. Hilom lang iyang i-divorce si Mary o iyang buwagan. So muna iyang solusyon. Nga naman, di siya ganahan nga mauwawan si Mary. Di siya ganahan nga to the point basin mapatay si Mary. Nga naman, kay silang balaod sa una kung makakomit kag adultery, ang imuhang punishment kay stone to death or blabayon kag bato hantod matay ka. So di siya ganahan may tabo na ni Mary. So munang iya untang buwagan si Mary. Pero sa dihang nagplano siya na, again, unang appearance sa angel, Matthew 1:24-25, niduol ang anghel, nagpakita ni Joseph og diingnan siya nga pakaslan niya si Mary, kaya nga anak gikan sa Ginoo. Og again, nituman si Joseph. Una na nga makita na to nganong nakaingon ta nga si Joseph matinumanon. Kaya nituman siya, nga giingnon nga pakaslan si Mary. Kaduha, iyang gidala si Jesus og si Mary dito sa Egypt. So kung yun ganina, na-alarma si King Herod o ganan niya patyo ng mga bata. Para ma-safe si Jesus og si Mary, or gisugo og nagpakita ang anghel ni Joseph nasad og niingon nga dapat imong dadon si Jesus dito sa Egypt para dili mapatay ni Herod. Kay katong nga time gipamatay man ni Herod ang mga bata nga ato nga edad. So, again, nituman si Joseph. So which only prove nga nakita nato usa ka pruweba nga si Joseph matinumanon. Kaduha,
After dito sa Egypt, after na okay na ang tanan sa Israel, wala na, namatay na si Herod, nagpakita na sa ang anghel. O giingnan si Joseph nga dala si Mary o si Jesus pabalik sa Israel. O nituman na sad si Joseph. So kanang nga informasyon bisag gamay lang ato makita nga matinumanon si Joseph sa Ginoo, no? Obedient siya sa Ginoo. Kumbaga kato pa lang nga time pagbuntis ni Mary, nana daghanan na panghitabo. Pwede man to nga di lang mo tuman si Joseph or nana. Pwede sad nga katong time Jesus kung ay mo naon ba kung karon na to mabasa o naon mo kay nga okay ra sayon ra ginana. Pero kung imong tan-aw na to nga time lisod gid siya nga task nga gihatag sa Ginoo ni Joseph. Pwede siya mo back out, pwede siya man nga di. Pero kay matinumanon man siya o gipangga man pud niya ang iyang pamilya. Gibuhat ni Joseph na ang mga butang. Again, pahinumduman ta mo ang ato nga time, wala pa to'y mga train, wala pa to'y aeroplano. Kung imo sa tanawon atong tanawon sa dang mapa, layo gid ang Israel padung sa Egypt, no, ato nga time. Wala pa sila tarong nga sakyanan, no, communication na pa to'y mga lakaw, o, lisod. Kita gani karon lisod gani mag-travel, no, kung nay mga anak, travel ka mo kag Pikas Isla, no, usay hassle gani kayo, labi na bata pa kaayo, no, magdala-dala. Labi na kita asa kung ang mga parents dira nga overprotected kita sa protective kita sa itong mga anak, di ba? Usay kung wala pa 1 year, di pa na pwede igawas balay. Di ba pwede ko? Kasi mga nang mga butang ba, so daghan tag mga dapat hunaw-naon sa ani nga sitwasyon. Pero kang Joseph, mas pili niya nga mutuo ug mo obey or mutuman sa mga mando sa Ginoo, which only prove or nagpakita kanato nga si Joseph matinumanon siya sa Ginoo. Kaduha, si Joseph matinud-anon sa balaod. Di lang kay matinud-anon or matinumanon, kundi matinud-anon siya sa balaod. Ngano na kaingon man tana? Kay makita nato dira sa Lucas 2:22-24 nga sa ilang tradisyon sa kang Moses, sa balaod ni Moses, required sila nga i-dedicate ang ilahang mga anak. So si Joseph, iyan ang gidala si Jesus sa Jerusalem para i-dedicate, para mutuman sa balaod. So pasabot, bantay siya or matikod siya sa mga angay niyang buhaton, especially sa balaod nga gikan ni Moises. Ikaduha, every year, dalon gina niya iyang pamilya, si Mary o si Jesus, sa ilahang festival of Passover na sa Lucas 2:41 kada tuig. Ug mo ning panghitabo pud ato nga time mga katong every year maadto man sila. Nay time nga naadto sila unya nawagtang si Jesus ato nga time. Unya ilang gipangita og nakita nila si Jesus sa templo, naghisgot, nagstorya og nagtudlo sa mga tao didto. O dito nakita nila no nga oy kuyom din atong anak, dili gid ni siya normal nga sama sa mga normal nga tao. Lahi ni si Jesus. So kana murag ma-pressure ma-pressure siguro sila ato nga time, no. Pero to makita dira nga giobserbarar gyud ni Joseph ang balaod nila ato nga time, especially sa law or sa balaod ni gagikan ni Moises. Ug mo na ang ilahang Biblia ato nga time. So, sa kani nga kamatuoran nga ato makita sa kinabuhi ni Joseph, nga siya humble siya, nga matinud-anon ug matinumanon, ato makita dira nga kani nga klase nga kinaiya nga angay natong sundon. Isip na Kristohanon dapat unta tang matinumanon diha sa Ginoo. Pero ang dako nga problema kanato karon, kaya ang atong gituman, ang atong kaugalingon lamang. Ang sa atong ganahan, mabito ng daghan tag ginabuhat matag adlaw para sa atong kaugalingon. Di ba? O say mo, ingon magalit ay para sa akong pamilya. Again, thank you. Or tinuod na, or pasalamat sa Ginoo kung wala na atong Ginoo na. Pero most of the time, kasagaran yun, ang atong kaugalingon. Atong huna-huna.
Pero walay lugar ang pagtuman nato diha sa Ginoo. Hinaut unta nga sama ni Joseph no sa gagamay nga informasyon nga makita. Sama unta og atong sundon nga kita matinumanon diha sa Ginoo og labing labaw sa tanan matinud-anon ta sa iyang pulong. Matinud-anon ta sa iyang pulong. Unsa may kalainan sa matinumanon ug matinud-anon? Ang pagtuman diha, for example, nagisugo. Pwede naman nga wala sa imong buot. Pero ang matinud-anon pasabot imong gi-value or atong ginuhuna nga kani dakog bili nga ang pulong sa Ginoo, ang pagbuhat ani nga makahimaya ta sa Ginoo. Hinaut mo na atong hunahuna og sa tong kasing-kasing nga mutuman ta og matinud-anon ta sa pulong o sa mando sa Ginoo. Usa sa mga sugo sa Ginoo nga kasagaran nga atong sa likway kaya ang pagbasa o pagampo. Pagbasa sa iyang Biblia o pagampo, pagstorya sa iya. Usahay magampo lang ta kung makainomdom or basin kung may problema or natiganahan. O basa lang ta sa Biblia kung Domingo. Ang pastor pag mabasa, di ba gid kita? Di ba? So mo nang naon. Matinud-anon ba ka ko? Nituman ba jud ka ko sa Ginoo? Hinaut ta ato ng hunaw sa tong kasing-kasing. Kung wala man gani, sugdan na nato karon ng pagtuman sa mga sugo sa Ginoo sa ato. Kaduha nga mga sugo mga ato makita dira sa Ginoo kanang pagsangyaw sa iyang pulong. Ngot kung pangutanon ta mo karon, kapila naman ka nakasangyaw or nakashare sa pulong sa Ginoo. Whether sa mga pamilya, sa mga amigo. Kung ngayon kakausa kaduha, dakong problema, pila na katakatuig ganing kalibutan or pila na nakatuig nga nahimong Kristohanon. Pero wa ta nakasangyaw, wa ta nakashare. Kay gisugo man sa Ginoo, pasabot wala ta nagtuman sa sugo sa Ginoo, di ba? Something nga atong mauna, atong maingon nga bitaw sa nagtuman baka ko sa Ginoo. Muna ang challenge nato karon. Sama ni Joseph sa bisag unsa kalisod sa panahon nato iyang time ituman siya sa Ginoo. Muna atong challenge sa atong mga kinabuhi karon. Atong tumanon ang atuang Ginoo. Ikaduha, si Joseph kay naghuna-huna sa dili lang siyang kagalingon kundi sa mga katawhan, sa katawhan nga nagpalibot niya. So ganina si Joseph matinud-anon ug matinumanon karon naghuna siya sa ubang tao. Dili lang siyang kagalingon kundi sa ubang tao. Usa ka nagpamatuod ana nga siya naghuna sa maayong panghitabo or kapakanan ni Mary. Nagiingon ako ganina sa Matthew 1:19 sa dihang naibaw-an niya nga si Mary nabuntis naa siya katungod gyud nga di na padayon na nagkasal si Mary. Nga naman, wa pa man siya kibaw ato nga time nga gikan day sa Ginoo na nakaba ba siya giingnan-daan. Nagin siya dakong katungod nga iyang ingnon or iyang adto sa korte. Buntis man ni naninitabo niya or sa pwede gud niya ikaso para si Mary mahatulan maybe inana or pwede niya i-put to shame. Kaya mahitabo man gud anang usahay kung imong buwagan daghan mga mangutana nga oy ngano imong buwagan ana. Nay time nga pwede mabali nga si Joseph ang mauwawan, no? Pero wala na niya ginahon na, mas ginahon na niya nga si Mary ma-okay or si Mary dili magitawag na tog public nga dili mauwawan sa public o nag-ingon diri sa Matthew 1:19 nga iyang i-divorce silently iyang buwagan naghilom para dili mauwawan si Mary sa publiko. So munang ginahon na gihapon niya. Love gid niya si Mary o yung ginahon na nga dili ang butang nga dili maka harm or makahatag og di maayo nga panghitabo ni Mary. Again, so kung gingon pagaling na pwede nga mahatulan si Mary og kamatayon pinagi sa pagbato gitawag na stone to death ato ilang time. Kay mo na ang nilahang ang silot sa maong sala kung mahitabo manggali na gitawag na tog adultery.
Pero again, iyarang gibuhat na unta to, iyang solusyon, iyang buhagan si Mary, pero di niya ganahan pakauwawan, di niya ganahan mamatay, or unsa ganahan may tabo. Bati nga may tabo. Di niya ganahan nga mauwawan si Mary. So, usa na nga papatuod nga, nagunahon na gid siya sa kapakanan sa ubang tao. Especially kang Mary. Yung ginahuna. Kung sa may tabo ni Mary. Kung kita pa to, basin siguro, tungkol sa itong kasuko, bawas dahil, di ba, na diritso. For example, nainitabo sa to, gikawatan ba ta? No, murag, nang common kayo na, diri sa among mga lugar sa una, kung may mga dakpan nga kawatan, kulatahon na yun. Kulatahon din, bisan ganig dili walabot nga dili ilang balay nga gikawatan, mga pilgig kulata. Bago nila, unsaon nila. Usa na pamatuod nga mo gina ato ang gitawag na to ato ang unsa ta nga klase nga pagkatao bang kung nay may tabo, bawas dayon ta. No sukad ako man makita sukad pagkabata pa lang gani kung nay may tabo or nay buhaton ako yung igsuon ako, ang akong na din bawas dayon. Pareharasan. Kung nako'y sala sa kong kung naunahon sa kong kuya or sa kong ate nako, bawas dayon. So mo nag natural siya nga pangkuan ba. Pero kung Joseph dili inana ang iyaha, mas ginahuna pa niya ang kapakanan ni Mary, no. Pamatuod lang gid nga si Joseph nagunahuna siya. Di lang para sa kagalingon pare sa ihang mga tao nga nagpalibot niya, especially kang Mary. Kaduha, si Jesus. Makita nato nga ganaon na siya pinaagi sa pagprotect ni Jesus, no. Sa dihang gadto siya sa anghel, gingnan siya ni sa anghel nga dala si Jesus didto kay sa Egypt kay pamatyo ni Herod ang mga bata nga kaedad ni Jesus kay iyang gipangita. So sa gibuhat ni Joseph sama sa mga amahan nato makita nga ang instinct mo protekta sa mga anak mo sa gibuhat ni Joseph, hawa din siya adto din siya sa Egypt para protektahan si Jesus. So one thing nga pakita nga ganaon na siya di lang kay kang Mary kundi kay Jesus pud mismo sa iyang anak, no. One thing nga to makita dira nga si Joseph nagahuna gyud di lang para sa kagalingon kundi kapakanan pod sa ubang tao, which is kanindot nga kinaiya nga angay pod natong sundon nga challenge po nato sa ato karon. Nga atong naon nga ang atong kinabuhi dili lang para sa ato nakauna, importante atong kinabuhi para sa Ginoo. Atong buhaton para makahimaya sa Ginoo. Sunod para sa mga katawhan nga nagpalibot kanato. Atong pamilya, kung natin mga anak, atong anak, kung natin mga ginikanan, atong naon nga ang atong kinabuhi di lang para sa tuwa, para pod sa ubang tao. Again, di lang para sa atua. Kay kasagaran mo man nato unsa atong magain, unsa atong makuha, unsa atong para nato. Pero atong naon nga di lang pod para nato, para pod sa ubang tao. Di lang sa atong pamilya kundi sa atong mga kaila. Kung natay matabang, atong itabang. Kung natay unsa nga klase nga pagtabang sila, basin nato iampo. Basta nangyate slag encouragement. So kana atong naon ba nga di lang para sa tuwa. Sama unta ni Joseph, no. Nga atong nauna di lang para sa atong kagalingon kundi para pod sa ubang tao. Labi na gyud sa atong pamilya. So makita nato dira kan Joseph, no. Nga ni care siya ni Mary. Hindi siya ganahan mauwawan si Mary. Inata mo gunahon na pud na ba? Atong pamilya nga. Atong mga anak, kung sa atong mga actions, unsay may tabuan ni kung mo na atong buhaton sa bana or sa atong asawa, kung unsay atong mahitabo nila kung mo na atong buhaton, di ba? Kay kasagaran mo na kasagaran masipyat ang sa katao kay wa ta mo na sa ubang sa ato ang mga tao nga nagpalibot nato, especially sa atong pamilya. So mo na daghang mga nahitabo. Sa akong gingon pag na murag instinct na nato. Kung may tabo na to, bawas dayon ta. So inata nga sama kang Joseph, no. Mugunahon na punta sa ubang tao. Labi na gyud sa kaluwasan sa mga katawhan. Ikaw ako kay bawta nga ang nagluwas na to si Jesus Christ. Pero ang mga tao nga nagpalibot na to, uban wala kay baw. Bisan sa atong mga pamilyahan na uban nga membro wa kay baw, wa kay ila.
So dapat ato nang hunaon di lang kay kita nga okay langit nako nga naman kay gidawat na nako Jesus Christ okay na dayon. Kinabuhi na din tag normal lang kalibutan na. Inatunta nga atong hunaon nga kaning gasa nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Di lang para sa atoa. O dili para pod sa ubang tao. Sumunang atong isang niya atong i-share sa ilaha. Unsa ka maayo nga og unsay makaluwas sa katao pagkamatay ni Hesukristo dito sa cross. Dapat atong hunaon. Unsa ano to pagsangyaw sa pag-share. Kaya ang kaning gasa di lang para sa to kundi para sa uban pod ang katawhan. Hinaot tunta ang challenge na to mga igsuon karon. Kabuntagon nga ikaw ug ako hindi lang mo guna kundi para sa atong kagalingon kundi itong hunaon pod ang ubang tao. So, magsugod ta ug sangyaw tudlo kanila sa gasa nga gihatag sa Ginoo kanato. Ikatulo ug last nga si Joseph nagtrabaho para ma-provide sa iyang pamilya. Balikon, trabaho si Joseph para ma-provide sa pamilya. So di lang si Joseph matinud-anon ug matinumanon ug nagunahuna sa ubang tao, kundi trabaho pod siya as a normal nga tao mga ma-provide sa iyang pamilya. No. Sa Matthew 13:55 ato makita dira ang profession ni Joseph ang iyang trabaho gitawag nato carpenter or panday sa ato ang language karon or sa ato ang pagkasabot karon panday no klase nga panday si Joseph kay mga handyman kung atong basahon ng tibok ang description sa iyang trabaho kay murag handyman or unsa nga klase kumbaga all around si Joseph unsa ang klase nga panday di lang kay magbuhat og mga furniture pwede siya mo panday mga balay or unsa mo na kang Joseph nga profession. So usa nagpamatuod nga walang siya kumbaga kung imo nanaon ba kung ang anghel iduol nimo nagprovide mo ingon nga anak na sa Ginoo ang anak ninyo so alagain na or na kung meron nga uy anak din ni sa Ginoo or makita nimo si Jesus atong nga time nga lahi gid siya sa ubang tao pwede ba siya maingon nga okay ra day ko ani Ginoo de bahala nako survivor din ni siya kay Ginoo gud ni no hatag barag milagro ang Ginoo nana pero wala na sa mentality ni Joseph kundi ang iyang vital saan ako pagpakaon saan ako pagbuhian ng akong pamilya so nang trabaho sa gid si Joseph no usay mangita man tag easy way di ba kung pwede pa lang di mo trabaho di ba di mo trabaho nalang tay kwarta na tay pension or unsa ba para mo survive hindi na mo trabaho sa muna ito pero kan Joseph lahi nga naman hunahuna po siya nga di lang mo provide og pagkaon sa lamisa kundi unsa pod ang iyang matuto or matudlo ni Jesus Christ. Ug makita nato dira ang impact nga gihatag ni Joseph no sa kinabuhi ni Jesus Christ. Excuse me. Sa kinabuhi ni Jesus Christ. Nga naman, kay si Jesus Christ mismo sa pagdako niya diri sa Mark 6:3. Sa dihang niya sa nanudlo siya sa mga templo, si Jesus Christ gitawag og carpenter. So pasabot si Jesus Christ nahimo pong carpenter sama ni Joseph. So ang trabaho ni Joseph nahatag og impact ni Jesus Christ. Maybe maayo ang iyang nakita ni Joseph sa trabaho ni Joseph. Ug mo nang iyang gisunod, pwede nahitabo ana. Kay kung atong tan-awon ug buton naon, kumbaga kung sa atong kagalingon, kung atong makita ang atong amahan, sa atong papa or atong mama, nagibuhat, hindi maayo ilang buhat or nay mga di maayo nga panghitabo siyang gibuhat. Tanaw nimo, musunod ba ka kaganahan ba ka musunod sa yapak anang tawhanan murag di man no? Like for example sa matinud-anon or honestly speaking lang. Sa dihang nag-observe ko sa kong papa, sa una, as a pastor, wa siya gumuingon nga, ganahan ko pastor. Ba naman, lisod man ang kinabuhi. Dili man ingon nga, apsay, no? Kumbaga, bisag kinsa siguro anak sa pastor or maybe gamay nga percentage kung pangutanon, ganahan ka magpastor, maingon, di ko ganahan magpastor. Kasi ganan, engineer, doktor, or unsa ba? Nana. Pero sa impact sa life ni Joseph, sa kinabuhi ni Joseph nga nakita ni Jesus Christ,
nga mismo si Jesus Christ nahimong carpenter. So pasabot lang nga maayo ang pagbuhat or maayo ang trabaho ni Joseph. Maayo ang iyang gipakita or nahimo siyang maing ehemplo ni Jesus Christ nga to the point of si Jesus Christ mismo nahimong carpenter himself. So kumbaga murag na bisan sa gamay nga information nga makita nato ni Joseph sa iyang trabaho, naghatag og impact. Kumbaga ang butang nga atong mahununaan kay sa dihang atong mga actions ba, atong bisan sa simple as trabaho, i-value ba nimo unsa man ka klase nga pagkatao sa imong trabaho? Ikaw ba ang tao nga klase nga amo adto lang ko para mga kwarta unya masiglik ra mo sa trabaho na. Unya makita sa mga tao sige lang siya glik ra mo. Naghatag ba tag impact no sa ubang tao, especially sa mga young or mga batan-on or gamay or younger generation sa ato Mo tanan ko na tong kagalingon nga naghatag ba tag impact or unsa man ang legacy nga atong gipakita or gibilin sa mga younger generation. Musunod ba ka sila sa atong mga yapak sama sa pagsunod ni Jesus Christ ni Joseph? Kumbaga, ang trabaho sa kung gikan paggamay nga simple nga information sa work ni Joseph or sa trabaho ni Joseph, naghatag og impact ni Jesus Christ mismo. Natunta sa ato sama. Nindot nga kinaiya nga angay atong sundon no. Kung kita nagtuo nga ang Ginoo naghatag or nagprovide natog trabaho or butang nga atong buhaton karon, dapat ato nang buhaton nga sif magbuhat ta para sa Ginoo. Di lang kay para mo survive, para na kwarta na. Kung dito naon nga mga tao nagtan-aw nato, di lang atong mga anak kun dili especially kung moingon tag Kristohanon ta mga tao lahi ang ilang pagtanaw nato. Imagine kanang kita mo ana moingon nga Christian din na siya. Ina kung i-question din mga uy, kuan din na siya mo na pastor mo na Christian kung nay mga bati nga lihok, di ba? Di ra ba nila makita mga nindot nga lihok usahay. Pero kasagaran mga bati. Sumo nang atong naon nga unsa man ang impact especially sa atong panrabaho or especially sa atong pagkristohanon. Isip nga Kristohanon sa atong trabaho. Isip nga Kristohanon nga gibutang ka sa Ginoo sa imuhang gitrabahoan karon. Unsa mang impact nga atong mapakita sa mga tao? Ganahan ba sila mosunod sa atong mga yapak nga mahimong Kristohanon? Or basin maglikay-likay na sila kay tungod sa atong gipakita sa ilaha? No angay nga butang atong nanaon nga nindot sundon sa nga kinaiya ni Joseph, no? Nga bisan sa simple as sa iyang trabaho, naghatag og impact ni Jesus. Inatunta nga hinana pud atong nanaon sa trabaho or sa bisan sa mismo sa ginagmay nga actions nga atong gibuhat, nautunta nga maghatag og impact sa mga tao. Ila makita nga lahi ta. Makita nga Kristohanon, nagsunod, matinud-anon ta diha sa Ginoo. Sila pod mismo modawat sa ato ang Ginoo. Sa gingon ako ganina gamay kayo nga information nga gihatag sa Bible ni Joseph. Pero gamay nga information, wala kayo bisa gingon pa ganina nga wala gani na record nga siya mismo ni istorya or words nga ni istorya. Basin amang pero di nun amang ni Joseph kay wa man gingon sa Bible nga amang siya. No. Pero sa gamay nga information nga atong makita or information nga atong mabasa sa kinabuhi ni Joseph, makakiingon din ta, makita din nato nga makita nato nga si Joseph matinud-anon ug matinumanon, humble, magunahuna sa ubang tao, kind siya sa ubang tao, ug nagtrabaho para mo provide siya pamilya, di lang mo provide og pagkaon, kundi mo provide og impact sa kinabuhi sa mga tao nga nagpalibot kaniya. Sa gingon paggamay nga information pero grabe ang impact nga gihatag kan Joseph sa ato. Muna kung gingon ganina nga usahay underrated di kay siya mahisgutan. Pero dako kaayo siya part especially sa kinabuhi ni Jesus. Ginawaton ta sa atong nakatunan karon sa kinabuhi ni Joseph atong angay ta natong sundon, no. Nga matinumanon motuman ta sa Ginoo, batinud-anon pagid ta siyang pulong, sa iyang mga sugo kanato. Atong nanon ang ubang tao especially sa atong kinabuhi sa simple as atong panrabaho unsa man ang impact nga atong mahatag sa mga katawhan. Nga po ta.
Labi gamhanang dalaygon ang Dios. Salamat kay Ginoo. Yan sa imong pulong na pinumdum ka namo Ginoo, especially Lord sa kinabuhi ni Joseph. Hindi na mo makita Ginoo nga bisan gamay nga impormasyon sa Bible nang misgutan lamang namo siya every Christmas. Pero karon na mo makita Ginoo ang impact sa iyang kinabuhi. Hinauta Lord nga mo ning sundon. Mapakita Ginoo sa mga katawhan Ginoo nga lahi. Sa mga Kristohanong Ginoo, maghatag mig impact sa mong community, sa mong family, or sa bisan asa mi nimo gibutang Ginoo. Lord, again, nagpasalamat mi sa trabaho nga maghatag ka namo Ginoo. Hinauta Lord amo ning i-value, amo ning buhaton kasi nga among gibuhat para sa imuha Ginoo. Na nga paagi Ginoo, maghatag ning impact sa ubang tawo sama Ginoo. Kaya Ginoo, hinauta Lord nga ikaw magagiya, magauban ka namo, especially sa among simana karon nga maabot balik sa trabaho, hinauta Lord Ginoo nga mahimaya ka, ikaw maghatag ka namo kusog Ginoo. Samtang kami Ginoo naghatag sa imong himaya or maghahimaya sa imong buhi nga ngalan pinaagi sa among pagkinabuhi ani kalibutan na Ginoo. Thank you again Ginoo sa tanan. Katag ka namo. Kita na Lord ang gipangay kasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. O Diyos, ikaw